Unsa man ka pa? Ikaw ka? Asa man ka pa? Nagdala man ka balde? Unsa naman po? Uli dito. Dili ko muli pa. Wa mo trabaho sa balay. Manglimas ko man, malaso naman punta ani mong kalaki ni mo. Una raman nimong malas pa. Uli dito bo. Basta. Ihara yung ka ha. Bantay mo hawa ka diha kay manglimas na ko. Sige pa, diri na ko. Langay-langay kas mong trabaho. Nanti ka be. Asa ka man limas? Ay, salamat! Daghan ko makuha ron. Tama gini limas kay baha-baha. Us! Daghan idagko ron ba? Nagkani kay wato ni uban ng bata ato. Ay, salamat kayo. Adto na ko ni. Ini, daghan yun ni makabiya ron ba? Kay baha-baha. Swerte lang! Tama ini daghan yun makuha na ko ron. Yati nis papa. Dira man sa baha naglimas. Ang na nis papa. Ay, murag naglalis namang pong upat. Naglalis, oy. Murag mapadol siya ni ba? Padol, oy. Uy, pumunta mga diri kuya. Ay, napangutana, chismoso biyan ni. Chismoso, oy. Nakabantay kang papa kuya? Nakabantay, oy. Hapit na mabuang kuya. Nalimas na sa baha. Ugmaon. Badlo nga, oy. Sige kuya, agtuon na ako. Wala, Diyos papa, oh. Kusuga mong limas, oy. Yati! Huwag na ay ni Kisi ba? Asa ko takatulong ito? Daghan ko kayo dito yun! Masakpan nyo na ko na yung dagko kayo ron! Kundor ato na ko diyan! Nabuwa naman Junis papa, oh. Wagog bunal, be. Ini, tama-tama Junis mo apa? Oh no! Ini, biar kamu pundur mo. Hirap po sa wala kay hawli ka ito. Unsa man ka pa? Unsa man na? Anong dalam ka bural? Kaya pag na juga. Nang limas yung papa niya. Unsa man taong ka? Yati ka! Nabali mang lima sa ba? Unsa man ka pa? Di ka mataon! Run. Run. Nagawa yung upat! Api ko, Bi! Agoy! Sablay na!